Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang ikalima nga bahin sa paglakaw sa dalan ilalom sa gugma sa Dios uban sa labing dako nga sugo. Sa milabay nga programa, atong naisgutan ang paghigugma sa atong silingan ug atong sabtan unsa kini nga gugma ug atong nasayran kinsa ang atong silingan. Niini nga takna atong hisgutan ang atong kaugalingong katakos sa paghigugma sa silingan. Si Jesus nagsulti, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Sa Mateo 22, bersikulo 39. Wala magsulti si Jesus, higugmaa ang imong silingan, period. Ug wala pud siya magsulti, higugmaa ang imong silingan labaw pa sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Labaw nga wala gyud siya magsulti, higugmaa ang imong silingan ug dili ang imong kaugalingon. Sa Enneagram o personality, mao kini ang kaluyahon sa personality number 2. Mao kana ang pagsigilang ug atubang sa panginahanglanon sa ubang tao, sa punto nga ang iyang kaugalingon wala na niya giatiman. Ug ang nakapait, ang iyang kaugalingong pamilya naapektuhan og nagantos tungod sa sige niyag pangserbisyo ug pagtagtag sa mga panalangin ngadto sa uban. Ang gisulti ni Jesus, higugmaa ang imong silingan sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Usbon nato, sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Dinhi ato masuta nga ang taksanan sa atong paghigugma sa isig ka tawo mao ang kadak-on sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Adunay panultihon, dili ka makahatag sa butang nga wala kanimo. Maingon usab ni ana ang gugma. Ang unang pangutana mao kini, nga ato bang gihigugma ang atong kaugalingon? Dali lang ang pagtando nga oo. Apan ang pangutana, kung giunsa ba nato paghigugma ang atong kaugalingon? Atong timan-an nga si Jesus namatay alang kanato. Ang atong kaugalingon bililhon. Apan ato ba kining gitagaan og bili? Ato bang giatiman ang atong panglawas? Pinaagi sa dili pagdaot niini sa paagi nga dili ta magbutang sa atong baba og tiyan sa bisan unsang makadaot. Ato bang giatiman ang atong kaugalingon pinaagi sa pagpahulay sa insakto ug pagpabili niini nga hinlo? Ato bang gihatagan og insaktong kahibalo ang atong hunahuna pinaagi sa pagbasa, paglantaw ug pagpaminaw lamang sa mga tarong nga mga impormasyon? Ug labaw sa tanan, ato bang gidawat sa atong kinabuhi ang maglalalang nato og manunubos aron makig-uban kita sa Dios sa langit nung Pinoy-anan? Aduna pay daghang mga pamaagi sa pagpakita sa atong pag-atiman ug paghatag bili sa atong kaugalingon. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong tagaan og pagpamalandong kung ato bang gihigugma ang atong kaugalingon. Ato ba kining natagaan og bili? Ato ba kining giatiman alang simaya sa Dios? Dili nato tugutan nga may salaag kita ni ining kalibutana nga daghan kaayong kapilian nga hiwi nga dalan tungod kay mo pabor kini sa atong kagustuhan bisan kini makadaot ka nato. Busa dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon, nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.